Naglibot dayon ang mga barangay tanod ug miyembro sa Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office sa Kabantian, Davao City sa ilang area kagabi. Kay nabalaka sila sa nagkatag sa social media nga dunay nahitabong pagpangdagit sa ilang lugar nga natigayon sa likod sa Kabantian National High School. Pero negatibo day ang tanan ug fake news ang nagkatag nga post sa Facebook. Wala yung nagreklamo nga parents nga nawala. Then wala po nagreklamo ang eskwelahan nga nagikidnap sa likod. Then ang katong post nga nasa Facebook is nag-post po lain nga eskwelahan nato. So matawag yun na mo po nga delete yung dito sa Kabantian. Then na-check po na ko dito sa likod din sa eskwelahan. Ang video wala sa dili sa diri kay ang location niya ang mga gipatimanan na mga katong red nga gate. Then katong light nga tapan niya wala sa walay red nga gate na nasa likod. Then kita sa video nga nasa sa second floor. Kung matuta dito sa likod sa eskwelahan is walay second floor diya nga balay. Ang giingong pagpangdagit nahitabo di ay sa laing lugar ug dili sa Davao City kay ginasiguro permi sa mga barangay tanod nga adunay magbantay sa mga eskwelahan gikan sa pagsugod sa klase hangtod sa dismissal. So far sir, wala tay nahitabo nga kidnapping sir kay unang-una sir safety ato ang barangay Kabantian. Tulong may kasipting sa duty. Itaos. So pag mugawas ang estudyante sir, ang una ng duty sa mga kinapatabok ng mga estudyante na sa pedestrian light. Nilibuhan kami na duty 210. Wala kayo na-report sila nga kuhan. Wala nag-report na pinitid nila nga kidnapping nila. Kuhan sa mga kuhan. Sa mga nilibuhan. Wala may kuhan silang report. Nagalagbok kami yung basta ng mga kuhan. Dahil nga ikinitid na may damok sa Kabantian. Nalocate na sa DCPO ang nagpost sa matod pa kidnapping sa Kabantian ug ila kini paesplikahon na sa ilaing post sa social media nga naihapit madagit ug gibinuangan sa habal-habal driver sa Buhangin area apan fake news lang gihapon. Kani sa Buhangin sir ato naman ang naatuan ang mga involved ng mga individuals ana and then sa pamatud-an nato nga walay attempted abduction no example na siya sir. Unang atong ihangyo sir ang mga katawhan nga dili ipanggilikon ang kaning mga false information o fake news ato sa i-verify mangutan nata kung na pablater na ba na sa police station nakanakan na ba ang investigation before dato i-share sir no kay ang kapulisan ana sir Davao City Police Office maka-confirm sa mga post nato sa social media. Munang atong action na karon sir especially sa mga nag-post ato ang answer no kung asa siya gikan anang information nga iyang i-post sa iyang social media account. Kay kung dili siya maka-prove sir nga tinuod na iyang i-post, file nato sir no ang kanang individual sa violation sa under sa revised penal code article 154 paragraph 1 as per advice sa ato ang DCPO legal officer po sir. Daghan ang nabalaka sa fake news nga adunay kidnapping sa Davao ug nagbahad ang DCPO nga dili nila kini palampason. Di sir sa penalty sa violation sa article 154 paragraph 1 sa RTC na siya imprisonment sir no and fine also sir. Kaning fake news is using social media sir violation na siya sa article 154 paragraph 1 of revised penal code as amended by RA 10951 in relation to Section 6 of Republic Act 10175, Cybercrime Prevention Act of 2012 po. Nanawagan karon ng kapulisan sa mga netizen nga dili magpataka og post sa social media sa mga nahitabong krimen kung wala pa kini ma-verify aron dili mapasakahan og kaso.